Nagpabiling masaligon si kanhi Senator Antonio Trillanes IV nga mag-atubang og silot si kanhi Presidente kon Fprrd tungod sa mga kaso si crimes against humanity nga may kalabutan sa iyang quote-unquote war on drugs. Sa ka-interview sa DXDC News Oraman Manila, gibutyag ni Trillanes ang seryosong aligasyon nga ang kanhi Presidente mismo dunay ka-partner nga drug lord. Matod pa niya, dili mo pagawas og warrant ang International Criminal Court kung wala kiniigong lig-on nga ebidensya o ang gitawag nga certainty of conviction. Diin nagpasabot kini nga kompleto na ang mga kamatuoran aron masiguro nga mapriso ang kanhing opisyal. Dugang pa ni Trillanes nga kontan-awon ang dagan sa presentasyon sa ebidensya, makita nga ang depensa ni Duterte pinaagi ni Attorney Nicholas Kaufman puro lang drama. Santa prosecution nagpresentar og bugat ug mantinuod nga mga ebidensya sa prosecution. Ato paminaw ng tipik sa pamayag ni Antonio Trillanes kanhi senador. Si Duterte kaya sa nakakulong dahil inabuso niya yung kapangyarihan na imbis na pangalagaan niya ang kapakanan ng mamamayan, ginawa niya ay inabuso niya, pinatay niya yung mga Pilipino. Di ba ang sistema natin, pag kami kriminal, ikulong mo, pag may adik, i-rehab mo. Pero ang ginawa niya, pinagpapatay niya. Dugang ni Trillanes nga nadiskobrehan sab niya ang koneksyon sa mga Duterte sa illegal drug trade nga makita sa matod pa sa publiko sa impeachment case sa anak ni Fprrd nga si Vice President Sara Duterte.